GMA Network, bugtong local broadcast company sa Pilipinas nga apil sa list of finalists sa 2022 New York Festivals and Film Awards. Limitless, a musical trilogy, apil sa mga finalists. Ani ang report? Giisa na usab sa GMA Network ang bandila sa Pilipinas, nunot sa 5 shortlisted entries sa 2022 New York Festivals TV and Film Awards. Ang Kapuso Network ang nag-inusarang local broadcast company nga nakapil sa listahan sa mga finalists karong tuiga. Usa na niini ang GMA Synergy produce nga Limitless, a musical trilogy nga makigtigi sa entertainment special variety special category. Kining 3-part online musical experience gibidahan ni Asia's Limitless star Julian San Jose, diin ang ikatulong hugna masaksihan karong Abril 9. Laing mga finalists naglakip sa bestida ni Ranilyn sa Kapuso Mo Jessica Soho, Virus Hunters ni Sandra Aguinaldo sa Eyewitness, Koronang Tinik ni Atom Araulio sa Eyewitness, ug laing obra sa The Atom Araulio Specials ang Munting Bisig documentary. Ang New York Festivals TV and Film Awards gisalmutan sa mokapin 50 ka mga nasod. Ni atong 2021 nakadaog ang GMA Network og usa ka bronze medal ug 5 ka mga finalist certificates sa maong kompetisyon nga mo'y naghatag sa Pilipinas sa most number of citations ni adtong tuiga. Uban ni Clarence Gabutin, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.